Good morning mga idol. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ni anabot ko. Magsamok-samok na po ko ninyo mga idol. Saan ko paingon na ron? Kahayag sa bulan, kangit-ngit sa dalan. Kamoy sumpay mga idol. Lingaw-lingaw rin ito mga idol ha. Wala ko ano ni, lamas sa kinabuhi. Bira ta, bira. Kuya. So na ako karon sa Mako, Davao de Oro mga idol. Sumusubida ta sa Mapaang. Listing na to kamang dito. Sugo na tagsubida mga idol. Ayun. Ay grupo sa mga cyclist. Grabe subida eh. Makabungog. Galaw-gaw na. So I'm here na mga idol. Muna ang ilang sigpaibog nga bato ning side 4 peak altitude Philippines. Tara. Tagkita ang Mako. Grabe kanindot sa view mga idol. Kita ang mabini pindasan. Kupyat Island o Lunod Island mga idol nya. Samal Island ayun. Samal Island. Ito arang Samal Island o. Para Kupyat nya lunod ng gamay. Shout out sir. Shout out from Tibalog. Sunday best. Apa dito mo boss? Galaw-gaw. Shout out ko! Huwag magkamuban ko, petinido ta diri sa side 4 ko. Sus! Per! Ito, congrats po ko sa mga Sunday best kung mag-abot rin. Oo. Lik mo diri oh. Tanang mo bitin. Ayan ang anak ko eh. Napay anak. Dupong mo ni. So muna siya ang okay kayo speak. Diri sa crossing Mapang Davao de Oro mga idol. Di na lang tamo sulod kay 30 magayo. Tuwa si baba ang view. Kaon. Bonal. Arbit. Yawa Grossman me, awa dihurot. Final. Antar. Kaon. Kaon tabay, agoy. Kaon na sila, ako pa. Kaluoy, kaluoy. Pangapako ni ha. Bangag ako kilid ana. Mabayad to kinaon og manok. Magkabayat din ang manok day. Napon. 30 to 39. Champion.
Hi ma'am. Ay. Stress joke. Na to Ay, ano gan? Oleh naman. Kau trangko kahit RB ka. Ulan. Ah. Grabe, sigira tagbaya ka ni malas pagyapon. Oh no! So congrats sa mga nidaog sa padula ni Mayor Ray T. Oy. So igor kita ang tanawan eh. So shoutout sa Kumba 2.0 kay Kian Kian. O kasabay ba uli. O shoutout po sa Kuan, Maragusan, DDO Pride. Kanang kape sa dula. O gilabi na gyud, shoutout guys. Cyclista babe. Salamat sa mga pitik. Sumagamping tang tanan mga idol. Gapoy naman ay.